kumusta ka mo? Anihan sa inyong alagad si Kanginan Trifon Morales. And then, may partner nga po na ko diri si Randy Tayad. Asap kita ha, always say a prayer. Importante kay na, in every minute, in every second, in every hour. Hinumduman na to siya, unas tanan, ang atong labang magagawang. Thank you kay Lord, siya magyata ka na itong grasya. Asap lang kita, dili ni as soon as possible para na ninyo, kundi always say a prayer. Muna importante. Okay, thank you kayo. Ilan na yung alagad si Kanginan Trifon Morales, asap. Okay? Unya, and then, karon may igala, ang ato na rong suwatan po may atimanon. Kini advance mo na ito recording, kini si Mr. Dumanon, dugay-dugay ni mention niya nga. Ang atong suwatan po karon ng atong atimanon, no? Pinadaki ni sa kalalaki, nga mapatago lang sa ngan nga Chuduro. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Chuduro. Kaya problema bahin na sa kumaguwang sa kong asawa ba, nga mitipon na mo, o kung ano na problema ko ani, ingon na manggod ang mga nahitabo. They say you found somebody new, but that won't stop my loving you. I just can't let you walk away. Forget the love I had for you. Guess I could find somebody too, but I don't want no one but you. How could you live without regret? Am I that easy to forget? Before you leave, be sure you find you want his love much more than mine. 'Cause I'll just say we'd never met. Am I that easy to forget? No, kanta pa dali. Tama na ko. Kanta sa karo ko, hindi yung kanta ka. Dili, oy. Ang sabi ato mo. Kining nanawag si Manoy Digoy nako. So may tuyo. Pwede ba kuno siyang makabakasyon din sa ato? Ano di mo. Gini. Pareha sa total na po may usak ka makanting kwarto na to niya. Ano na to siya pahigdaan niya? Oo niya. Ako lang siya tandoon dong. Okay. Paniya, pabakasyon na. Day, nakalungag na ka, day. Karon dong, maglungag na ko. Giuna man gud ako gluto ang sad-an ko kay usa ra man ang atong kalan. Ay, mananuktok. Palihog og tan-aw dito dong bi. Basig maniningil na. Bida sad. Wa pa gani ko sildoy maningil na. Ay, basin ba? Susiha lang ko dito, good. Day. Uy. Chuduro. Uy, Kuya Digoy. Ikaw na ini? Yes, it's me. Nagka-ari na dyan ko sa inyo. Dali ya. Dali, sus. Nagring. Kadito, kaya. Uy, kadagan ko na yung mga bag nga gida. O sa may soda na kuya. Ay, mga sinina, good. Dagan good. Dito, tagbutan na gintohan na. Mga bulingon, mga di uban, good. Mga bulingon ay. Dali ya. So, gari. Okay. Abi na kung sunod si Mana pa ka mo ari Manoy. Layo na kayo today, oy. Mausad no. Nikaon na ka Manoy? Palagi taon, eh. Nangadlawan, magugko pagikan ako. Mao ba? Dali oy, timing kaayo kay mga na sad mi. Dali Manoy, magdungan na lang ta. Sus, dito sa probinsya na to. Day, bida. Pagkanindo ta dito, day.
Daghan na kayo mga establish. Sana ba, day? Establishmento. O, establishmento, day. Tuloy na. Dili na kayo pareha sa una nga. Bata. Hasta, maglisod, bata. Nya, karon daghan na ng bikiri dito. Oy, pida. Nindot na kayo puyan dito. Dong, Tudor. Yung Tudor. Waka ganay minaw sa istorya na. Usa to, nakoy ginahuna. Nindot na kayo dito. Oo. Nakoy imagine lain na. Oh, nindot nga dito po yan. Ganong may ani pa man kadin ni kuya. Ay lahi manggudin ni sa siyudad God. Ikumpara sa probinsya. Oh. Noon. Sige na, pangaon na mo. Unya na ng istorya. Manoy, napakay kanon, ha? Ay, tunol ko anang sudan day be. Kani, sige. Grabe ang dagkaon ni kuya di kuya. Gistorya-istoryahan mo lang ito kay hewang manok. Kami slagring taon, tagsara kabuk taong hewa. Pero siya, to mo di kabuk hewa hurot. Muragla, inanig talimad onda. Brother, na-plate na mo, brother. Salamat, sir. Dali. Oh, sige. Oh. Oops. Oh. Mingaw mo, day. Nilakaw tingalis Manoy Digoy. Asa mo nun siya? Nananggi di mo yung mulakaw siya? Wa man. Asam di siya? Na, muragwa rapagapang limpyo o kay perting hugawa dari sa kusina. Na mga kinanan ay murag napaita wag gid ka pang hugas. Ginoo ko. Day! Dong! Day! Ah, Alay naman! ngano man? Ngano? Day! Di ba bago pa man anong gumpra? Oh, ato usang adlaw, ngano man? Awa rin po. Uy. Hala, ngano man na, nahawan man na. Hindi, saan kumutuong sa manoy ni Moro mo yung naghurot o na, uy, sudlas usak adlaw. Di jud bitaw. Pero kun mo na dili sa kinsa man, kinsa ba naghurot sa atong kinumpra? Has kang hibunga ginako eh. Turgod mi niya, hurot ang kinumpra na mga sudan. Ang tosino, ham, hotdog, o hasta mga dilata. Di saan ko katuo nga si Digoy may naghurot ang kaon na ito. Bisag dako tuglam mo'y pero imposible kayo. Mawa ko lang yun siyang ipanidaan. Unya to. Dong, o palay ka nakatuog diha. May problema ka, Dong? May pungtan na lang ko ni mo dahi ba? Oh, ansa ba na, Dong? Anong maguwang ba sa Manoy Digoy ni mo ba? Nga naman si Manoy Digoy? Dugay mo na siya din ni Ray. Ha? Nga naman. Imo na siya papahawaon? Dili, uy. Hawaon good. Ano papahawaon man na ngay mo man ang maguwang. Oh, lagi nangutan naman gud ka kung kanus ana siya muuli. Tanar ako eh. Daw tanig mo tanar ta. Ngaybaw ko eh. Gusto na kang mapauli na ng akong maguwang. Sige, papaulian na lang na. Sam ka uy. Ay nalang ta Chudoro, nagduo kang wako kasabot. Kadtong pagkahapayas imong ref, nahibaw kung wa kay lagi pasanginlan adto si Manoy Digoy. Siyempre, kaysa mandilain akong pasanginlan. Ikaw, ang mag-ikaw, kita ramang to din eh. Unsa? Mag-ikaw. Ako imong pasanginlan? Ikaw, di na lang ka pwedeng pasanginlan. Na, ako naman no imong pasanginlan. Ako yung nangumpra niya, ako ras dem hurot. Mas katuhuan pang ikaw. Kay imo gutong kwarta ang gigastugod. Huna-huna tingali nimo, ikaw ginagasto, syempre, ikaw na lang gimuhurot. Kay sa lain pa muhurot, di ba? Oo. Oh, tanawa, di ba nitando ka?
Hakba niyo eh. Tugta eh. Sa? Tugta. Katugdag imo kung gusto ka. Day. Asa naman sa Dismanoy Digoy, eh? Naunsa man yung tawhana, eh? Di man kay bawang maikog. O pagani paghuman og kaon nila, kaw dayon. May untag trabaho ang giadto, di rabag yun. Day. Asan mo sa manoy digoy ni mo? Naambot lang ato tawhana, eh. Human og kaon ganina, nilakaw man to. Ambot og asa to. Time pa nga nung nangita man kaniya. Ay, ang. Wa mong good mahugas sa mga kinanan. Nya, sugoon to ni Musmanoy. Dili man gud unta na kinahanglan nga suguon pa na siya. Siya na lang untay mo na una ba. Wa ko na siya gamit din eh. Pagkaon og ipapuyo pag rato siya din eh. Nya, di siya mo tabang-tabang. Isang pagpanilihig na lang, di kahimo. Grabe naman sad na siya. Uy, Chudoro, dili taw nakatabang ang akong maguwang, uy. Dili, bitaw. Kasi mo gano'n mo na mo, katabang na sana to. Dini, wa man. Nangita man kaniya. Para imong sugoon, di ba? Unya, sa may mangugas ana arong yang kinanan. Hugas sila sa nadiha, ikaw bitay naa. Tingan? Ano lang kong reklamo diha, Gwet? Mangita man siya kagubot, uy. Ikaw na lang ko'y hugas diha. Diyos is por santo. Ngayon na lang yun ako ang tanan kay bisan og dili na maayong ibuhat ni Manoy Digoy, laban na naghapon sa siyang manghon nga mo'y ako ang asawa. Unya to, karon inig uli ato Manoy Digoy, sultihan ako sa kinanglan mo tabang-tabang sa dinis mga buhat doon din sa bahay. Agig bayad sa akong pagpakaon niya. Karon na ka. Inig uli to niya. Di ka ni mo lihok sa dinis. O bahala na. Prangkahan ko na yun siya nga, bahalag masukod lagring ako. Prenoro! Oh, Friganor! Suroy man! Bida! Are! Ngita tawos kong andang, pre. Bida. Kanahan, humuli, sukur gabi. Ha? Wa mo uli? Oh, basig kuyog tong Brad Lazaro, perbida. Ako bitaw, pre. Asa ka tong kanahan, ay. Okay, sige. Ayaw, pre. Kaluoy sa tao. Ay! Kaluoy. Malagis pait ngayon nato. Basta doon nato anak, labi ng babae. Di kita mahimutang. Kay kuyawan tag dili na mauli. Bisag madugay lang. Uli, mga pila lang kami na ito. Kuyawan tag babae, good. May gani kay wami ka panganak sila gring. Dong! Pait. Nay! Mapagit mo ulit Manoy Digoy, asar karon. Diin nga nagikan. Dali, atuon na to. Manoy, diin man ang taong ka, uy, wag ka mo uli gahapon. Ay, day, naara ko'y giasikaso, day, oy. Mau ba? Oo. Ay, paita ko, yawan man tani mo, Manoy, uy. Panangin sa intawag asa ka, ron di may mabalaka diri. Ay, kabalaka, day. Sugod ka ron, no? Dili na kumlakaw, Ani ra ko sa bahay. Tinuod ka, Manoy. Oo, day. Ako na guni. Ako yung promise ni mo. Pero, kadit, day, nasa kay kuhaon, day, ha? Ha, kuhaon? Kadit, naas gawas, day. Oh, Kita na siya, dali. uy. Dali, kita siya, dali. Babes! Dali, babes. Pinayin natin ka sa kumango, dali. Okay. Day. Mo ni si Juan, day, binansya, day. Akong girlfriend. Oh, Unya, babes, akong mangod, babes, si Lagring, day. Unya, yang banal ni si Teodoro. anya. Sa may maayo ani ron, Manoy, nganong gadam ni siyag bag. Gataban mi, day. Gataban ra di ay mo? Mau ba? Nagtaba na mo? Maayo noon kay nagtaba. Singan! Raan na sa mo di nga, uy. Uibaya ni mo. Unya, Manoy, asa mo puyo ini ron? Siyempre, dinhila mo na. Maayo noon kanil out sa pagkidon!
Mura kong nawagtang sa kadiyot sa kalibutan pagkadungog na ako nga ana launa lang puyo sa mua. Mura bag misudlot kadiyot akong mata sa akong reaksyon ato. Unya to? Day, saon mo to ani day? Nagdama babae mo maguwang din eh. Nya ipaasa man nimo sila in town. Ay, man trabaho sa manoy. Maulage. Naglisod ganit na siya ka siyarang usa. Primero, karon duha na noon sila. Sa mo ka-bankrupt ani? Ay, naunsa baya ka. Makakita na nagtrabaho sa manoy di uy. Saan na magkita nagtrabaho? Nga wa mo manigawas-gawas ba eh? O papangitaon matog trabaho sa manoy di uy. Ka simple, ana. Maubitaw diyang giingon sa una. Unya, hangtod karon wa baghapon na katrabaho. Ay, mangita lagi ra na siya trabaho. Saan na Paghuwat kita lang. nagtrabaho lagi? Nga wa mo nagawas-gawas ba eh? Ang pagauson, oy. Problema pagod na. Pagauson ta na. Saan naman itaw, oy? Kasi naunsa tiyudurong ano day ka, oy. Ambuti mo ay. Ako sintidor sa ni mo ay. Ay da, bahala ka diha, oy. Mas kapaitan na sitwasyon na. Maro ako'y madihado ani oy. Ako pa nangitag panginabuhian. Ako pa nagtrabaho din ba eh. Naasa na muyo din he. Igo lang mo kaon. Oh, paita. Di pa ka maumutabag-tabang na to. Pre! Ay, pre! Oh! Saan ka na piling mga diha? Alalay ka mo. Ay ka may problema, pre. Ikaw, pre, musta naman ka? Nakita na yung anak ng milayas, pre. Wa mulayas, pre. Oh, main mo on. Sabi na kong milayas. Wa mulayas. Pero gitaban. Ang singay? Uy, pakabungot ito yun. Babes! Babes, ipalit kong shampoo dito, babes! Oh, kadiyot lang, babe. Oy. Kaya murag kay ilam ko itong tinguga. Murag. Ha? Murag tingog ito sa kong anak ang gitaban, pre. Bro, kung sa to? Uy, sa? Oh! Kuya Chuduro, nanay ko na si Babes na ko para palit og shampoo. Nasiya ako. Bigan siya! Ay, imo ng anak, pre. Imo bitaw ng kinugos, pre! Bungot itay! Grabe ko yung problema ng idaaning maguwang sa mga asawa eh. Naglibog na ko. Sa una, problema ko katapulan kayong iyang maguwang. Nya karon nagdabag yung babae. Kaya iyang gitaban. Unya to, nasakpan na ba kaya iyang gitaban, anak na isa sa akong kumpare. Ug ako pag yung kinugos. Nag-away ni noon mis akong kumpare. Hasta sa daw asawa. Kay pwerdeng magkalaban sa maguwang. Saan naman awaan niyo eh? Palihog tabagay ko na ko ninyo. Ang saan na ako kung kamay pasultihon, Chuduro. Okay, ang sender na to karong adlaw. Atong sinder, kisay sinder na to diha. Chuduro? Dapat sila. Chudoro. Chudoro. Ato ba ang iyang kuan manoy siyang asawa ni punong puyo sa ilan nga dili magtabag-tabang sa mga lihok sa bay, nagtaban pa og babae. Unyang babaeng gitaban, anak les kumpare ni Chodoro. Pero minor para ba? Minor. Kuan pa edad, city. Sustilan. Mo man nung tanat Chodoro sa iyang buhaton kay gaaway sa hastang kanang iyang kumpare, nag-away na noon sila diyang asawa niya. Ato na magdimulaban siyang manoy. Saan na, bam na? Pero ug balitan, tingali ganahan ang batanon nga babae anang kuan, yang manoy ni kuan. Oh. No? Lagring. Lagring. Tingali ganahan. Mapinanggaon man natin, pres. Ganahan ang babae niya kay siya may sugo og dai palito shampoo dai. Nya dungan tagligo. Oh, Saom na nadaman siya sa kuan. nakuan ko tao, no? Limang ka ng Saon lugdan ka ka, man na? nindot ka ng lugdan ka. Ha? Nindot tayo ng lugdan? Nindot ka ito, pres. Kanang lugdan kag babae? Di, lugdan kag lalaki. Ang babae, lamian sa dana, ganahan. Sad. O lagi, kung... Wala di ka kasuway na. Kanang lugdan kag lalaki. Wa may mulugod, ay. Bayot!
Sa dili pa, Inaw sa kaangay lugar ka. sa di pa tayo mapadayon Gulyat, ato tayo paambit, be, kung ari ka sa, Sige, paambit, ari ka paambit. sa Genesis 2, versikulo 24, tungod niini ang lalaki mo biya sa iyang amahan, o ginahan, o mutipon siyang asawa, o mausana sila. Dili na sila duha. Karon. Oh, sa Old Testament. Kung ari ka diri sa New Testament, diri sa Juan 13, versikulo 20. Sultihan ko kamo. Ang mudawat kang bisan kinsa nga akong ipadala, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab sa nagpadala kanako. Matud ni Ginoong Hesus sa New Testament. Ang katong diri sa Old Testament, sa God the Father ni, o dugyosab sa nagsulti ni Jesus diri sa Mateo. Ang akong pasabot ani is, ang Katong babae, gipadato Jesus. gipada, mudawat kuno ta. Ug ang nagdawat niya, nagdawat usab sa nagpada kaniya. Ug katong giingon nga Katong dawat ito. ug katong giingon nga mausa na sila, dili na sila duha. Ang problema ani karon, daghan naman kay sila kay nag-ipon man sila. Sadoda, daghan kayo. Samo kristanan. Gawat ug kagalingon nga ba yun ang problema pag inanay kay nga asawa ato man mo laban sa manoy. Wa pagi trabaho. Oh, wapay trabaho niya. Times sa nalibog ko ani ha. Ano man? Kaya wag ko'y pasultihon Gulyat, no? Mas ganahan kung ako nandili kay ko muipon, kaya doon na tayo privacy. Oh, correct. Kaya palitan mo tayo na ito humantag kaligo, mawatong tualya, ang ato na lang itapis, kato na lang atong habol ba o sa kapanapton, kaya nagdalita. So, dili ta maikog maglihok-lihok, kay kitara din, hawa kay daghang nakakita. Nya kuyaw ta na bam no og sa kanas Chudoro, matintal na nang bata. Kanang Ha? Oo. Ay, Ay, tipon na ba? Kay tipon ra ba Dili nya? gud maayo na itipon. Matsud-matsud ra ba na Oo. baguwang sa iyang asawa. Nya siya arang-arang para paglawas. Bata-bata pa Mga nya. bata pa ang babae, di Kayon ba? nga matintal gyud na siya. Matintal. May papawaon na nyo diya day para way kulba. Pabalhin na lang na sila. Balhin na lang na daan. Ayaw pa kuya sa inyo. Chudoro, balhin. Sa- Balhin. Ingay mo asawa, kuyaw kay day, matintal niya. kuya din ang matintal Gulyat. Ah, Ako tinuod yun kung bayot Gulyat. Ha? Di kada bitong nagdrama Hindi pa taw niya. matintal? Kadto bitong nagdrama taw niya, nahigdat sa kwarto ka, natandayan ko sa tuang dancer. Ah. Wa man ko debate, wa man ko matintal kay puro man may babae. Oh no, no. Amo na kung si Sir Lazarus mo ay nakatanday na ako. Balik ta. Balik. Unsa to Gulyat, aron malayo sa tentasyon. Papawaon lang na, ipabalhin lang na. Pabalhin nun ba, pabangon lang. Ingnan ni mong asawa. Pabalhin og puyo. Dili Balhin mo na na day. tipon. Unyang matintal ko rin, wakoy sa daya. Oo. Na, Bitaw no. Na, Chudoro. Kaya di ba yung kalikaya, labi na kailang kwarto o Sara? Unya, dara-dara ba na yung maguwang unya. Lakaw-lakaw niya, niya si Lardo ang mabili niya. Magdakaw-lakaw niya, pakigol. Pakigol og short. Unya, Usaon na lang. Ako, Ate Bres, birahan. Mabitang nangita ka. Dieta, ha? Mabitang nangita si Lisa o kanang kuan bayot nga maid. Unya kamatikon mo Ate Pres, Gulyat. Lain ko. Kamatikon mo Ate Pres, Gulyat. Nga, Ano man? ang katumbatan nun, Kuya Teodoro, palit ko ng shampoo. Kuan kay siya, no? Paraigon kayo. Paraigon kayo. Oh, mo na niya Bitaw ko. Madaka. Awa na. Listen ka kaayo. Kana Ate Pres, inana, nya, wadihay masawa, nya ikaw, nagbasa-basa ro kagkuan, nya, muagi na mabahay, gikan, ligos, banyo, lain mo matiyon, oy. Labi na magtaka ka to aliyala. Oo, mauna. Patagak-tagak na yun ba? Nya, wag yun magkuan, ha, human, pitigil ka, Chudoro. Gulyat, Kuya ko no kung tuas inyo. Gulyat. Ayaw, dek, normal na, dahil normal na. Ayaw, anak nang. Ayaw, anak nang. Ani na lang Ah, yan. tigili. Kanis tigili siya tinta sa Ate Pres. Ayaw, anak, noy. Uy, dili matintal? Oh. Oh. Gili. Wa ay katong dito sa Cagayan at Tipres nga babae nga kuha siya babae. Kuha ni sig babay? Oo. Kuha mo. Ganun saan mo babay pa? Teksa mo. May besa mo. Teksa mo. Sayaw at Tipres, sayaw. Sayaw siya, ano sayaw siya. Nya. Wa gyud tigili. Sige sa sid babae. Ganun. Oh. Sige. Awa man di ay. Ampakan to sa babae at Tipres, pak ampakan. Diha babang babae siya. Ayay kabayan ta. Paghinon ka.
Usare tutoy. Na-cancel Gi- dito. gipirahan. Pirahan. Oh. Lindo kay Bugol kayo. Hindi kay Bugol kay Ate Pres, pero ingon siya, di May ko na lang kumtinta. naiusan habilin. Ni anak siya Ate Pres, di ko kumtinta lang na gams. Kung ano man, hindi ko kumtinta siya, naaman mo. Mo di ay Balik ta. Balik ta. Pabalhinon og puyo sa Tote Press. Pabalhinog po yun. Aron malayo sa tentasyon. Ah. Kuya Tidoro, ikaw may sindir karon, in kaso kanyang diligin mo balhin, o yung panalitang matinoon tong gingon ni Gulyat, nga basig matintal ka na ng batanon nga oyab sa magwang si mong asawa, Ah. paminawa ko no, paminaw ni mo katintalo na ka, sultuhin ni mong kuya, ayaw na sa patabana o batanon gikan karon, patabana siya bayot, raon ta. Salamat po ka na kasi dalawa doon. Kuna ko ang puzzle, Tihon.